Gi. Pit ka. Oh, pa. Bisa pa ko uyog sa. Agoy. Wala yun na? Wala, yung pizza ko. Di ba na supaya pitkon basta. Gamay? Gamay mo din na? Oy! Tangigi! Ay, alalay ha? Sige! Hop! Ay! Ohay! Nakawala! Biskot! Tangigi! Wah! Kaya tangigi mo na yun eh! Biskot! Ito yan! Kahit kayo na ko! Tangigi! Isa! Putol siya! Ang lock na! Ang yelo ka. Girang yelo ko! Yes! Oh! Oh! Non-stop! Ano, gabawag-bawag na! Kabuk lagi? Oh lagi? Ah, gamay ra na. Sige, hinay-hinay lang. Ha? Ah, ada singkaw-singkaw ron. Ano ah? Tangigi na sen. Oh. Oh, udah na. Isang pa, dia skilid. Ya, oh. Oh, wala bato, oh. Adi na tapos kita na. Release. Wala. Kahit Wala, imuha na na. Si. tarong na si Kwa. Apa ba? Wah, imuha na na. Tarong ito? Lagi. Ay, sus. Ay, nagapila ang taga. Basta amuara ng taga. Imuha na isda. Sige. Nakatangigi na ni. Dari dito. Dari dito ba? Sa kuan. Ito ba mo? Di na ba diha kuan? Kuan ka diha. Buhi para ba na? Ano para ba? Hatag ko ah. Ha? Kinilaw. Hatag ko. Ah, kamain tayo dito na. Ako na ako nawala oh. Ini mo. Ako doon libira man. Ano game din? Oh. Tarong sulod na sulod. Sulod kaya. May kana eh.
Silbi. Labi na kinilo. Kinawa, no? Hapit na kabuhi. Kapit na oh. Naigo siya sa may kuan yan. Tulog din ang kiriyo, gahe na, di mo nakaputol. Doon ako kanan, naputol siya, nasabunod ba ito? Tawa na. Salamat kayo, no? Problema. Pang mga... Sulban na tingin gina. Tulungan ka dyan. Nakaupat na yun. Parang sa... Yeah. BP Records. Hey, haha. Ulo talaon. Ang tunga nila. Sound down. Lagi mo tandaan. Nahala. Di